Sige na, kami yan. Adik. Okay, nasa diri sa IntelliCare office para sa bag grade. Unahon ako bag grade si Anne, kaya murag dako siyang bag. Okay, Anne, where's your bag? Asa mo yung bag? Ay na! Good na siya. Kuha gani mong bag gani. Wow, long champ. Kinsa naghatag ani Anne? Inutab. Inutan ni mo, mahal din mo. Pili, para pili lang na. Okay, open your bag. Wait, what's inside your bag ba? I have a makeup kit. Makeup kit. Tapos na tayo mo makeup kit. Mulay ko na. Katubangan. Katubang ba? Kasi powder ba? Okay, what's inside your makeup kit? Ano lang? Pato ba? Oo. Saka likod. Ano no? Ang saya kayo ng cellphone sa Wow, sukla. Suklay. Ang say brand? Spring made. Spring Made. Tagpila ni sa kuan yung makeup. Tag size. Tag size lang. Spring. Hindi. Mat. Mahalon zay. May bilin. Bilin po. Actually, may bilin ka na. Ano siya? May bilin. Ano? Salamin. Ay nga to. May bilin po. Hilig siya magpaputi. Foundation. Ano siya? Clay blush. Ginagamit din mo nito everyday. Cotton. Go kay mo cotton zay. Ang sama na apa? Water. Wallet. Water. Kailangan na yung water. Wallet. Okay, makash ka o card? Ito na. Ay, gig ko. Ay, ka na. Nag-vlog me. What's Vlog ka. it? Nakakita niya. Galing mahuli niya. Ba't saan ang wipes? Pag magpupo, may wipes. Payong. Tayong pag-init. Bagkata. Cards. Say, nasa cards. Hawoy na kayo, Jay, ang imong video. Kahit sakit pa. Ayan na, okay, mga ano. Siya yun. Ay, natay test. Pulbos. Oh, grabe, tender care. Alcohol. Alcohol. Charger. Tanahan, liha. Napay. Gawas. Gawas, miga. Oh, naikwarto sa iyahang. Okay, guys. So, ano na request ninyo? Vlog sa sunod. Yung kayong bagi. Yung kayong bagi. Yung kayong bagi. Okay, mo na yung request ha, manas. So, unsay masulti nimo? Wala. Unsay Sa uban na feeling? food. Unsay feeling pag ano? Sa uban na po. I mean, unsay feeling na bag-grade natin ni Miss Fam? Ang pinakasikat na vlogger. Wala vlog. Susunod. Sila na po. Okay. Say bye, bye, bye.